Mayor sa Dakbayan sa Talisay, mihangyo pag-usab sa mga talisaynon nga tinudoon ang pagsunod sa kamanduan sa IATF. Labi na sa padayon karong pagsaka sa kaso sa mga nataptan sa COVID-19 sa maong Dakbayan. Ang report ni Femari Dumabok. Sa labing ulahi nga natala sa Dakbayan sa Talisay, nadugangan og siyam ang nagpositibo sa kaso sa COVID-19. Kasagaran kanila adunay mga influenza-like illnesses kun ILI. Hinuon dugang upat na ang nangaayo, maong 65 ang mga aktibo nga kaso sa COVID-19 sa syudad. Ana-ana sa 1,122 ang total COVID case sa Dakbayan sa Talisay. 954 niini mga naayo na og 103 ang mga nakalas. Nunot niini ang mayor sa Dakbayan ni hangyo pag-usab sa mga talisaynon nga seryosoho ng pagsunod sa mga health protocol. We continue the protocols that we have set as far as contact tracing, as far as isolation, as far as testing, and we will continue those protocols. And kanunay sad minihangyo sa tanan, sa mga kapitan, sa PNP and our national agencies to everyone to cooperate in this fight against COVID. Sa gihimo nga contact tracing, gidugangan ang mga pangutana. Sama na lang kung niduaw ka ba sa coffee shop, internetan, nisod ba og hotel o uban pa. Wanay noon gilaki pa ang kalabot sa pagtambong sa Misa de Gallo. To check the causes and common denominators of ngano naigo sila COVID. A lot of it has been gatherings, a lot of it has been workplace transmissions, a lot of it has been kanang natakdan, kanang close contact. But again, as I said, protocols are set in place and mo lang nagipadayon na mo karon. Uban ni Renante Ken Yunis. Ako si Femari Dumabok. Balitang Bisdak.